Exodo chapter 27. Ang halaran sa mga halad nga sinunog. Ug magbuhat ka og halaran sa kahoy nga akasya nga 5 ka maniko ang gitas-on ug 5 ka maniko ang gilapdon. Ang halaran kinahanglan magalaro ug ang iyang gantong tutulo ka maniko. 2. Og himuon mo ang mga sungay niini sa ibabaw sa 4 ka nasikuhan. Ang mga sungay bahin nga nayon uban niini, og pagahalupan mo kini og tumbaga. 3. Og pagahimuon mo ang mga banga niini nga pagabutangan sa abo niini, ug ang mga pala niini, ug ang mga dagkong panaksa niini, ug ang mga kawit niini, ug ang mga bagahan niini, ang tanan nga mga galamito niini pagabuhaton mo sa tumbaga. 4. Og magbuhat ka alang niini og usa ka tungtunganan nga linala nga tumbaga, ug sa ibabaw sa tungtunganan nga linala magbuhat ka og 4 ka singsing nga tumbaga sa 4 ka nasikuhan niini. 5. Og igabutang mo kini sa sulod sa halaran sa ubos, ug magaabot ang linala hangtod sa kinatungan sa halaran. 6. Magbuhat ka og mga yayungan alang sa halaran, mga yayungan sa kahoy nga akasya, og halupan mo kini og tumbaga. 7. Ug ang mga yayungan niini igabalhog sa mga singsing, ug ang mga yayungan igapahamutang sa duha ka luyo sa halaran kung pagasakwaton kini. 8. Sa mga tabla pagabuhaton mo ang halaran nga adunay buho, ingon sa gipakita kanimo didto sa bukid, mao ang pagabuhaton mo. 9. Og pagabuhaton mo ang sawang sa tabernakulo alang sa kilid dapit sa habagatan. Ang sawang adunay mga kurtina sa lino nga fino nga linubid nga may tagsa ka gatos ka maniko ang gitas-on alang sa usa ka kilid. 10. Ug ang mga haligi niini kaluhaan, ug ang mga tungtunganan niini kaluhaan nga binuhat sa tumbaga, ang mga sabunganan sa mga haligi ug ang ilang mga tarugo pagahimuon sa salapi. 11. Ug sa mauusab nga pagkaagi alang sa kilid dapit sa amihanan sa kinatas-an, may mga kortina nga tagsa kagatos ka maniko ang gitas-on, ug ang mga haligi niini kaluhaan, ug ang mga tungtunganan niini nga tumbaga kaluhaan, ang mga sabunganan sa mga haligi ug ang mga tarugo niini binuhat sa salapi. 12. Ug alang sa gilapdon sa sawang sa kilid dapit sa kasapdan, may mga tabil nga tagkalim-an ka maniko, ang haligi niini napuno ug ang tungtunganan niini napulo. 13. Ug ang gilapdon sa sawang sa kilid dapit sa silangan, may kalim-an ka maniko. 14. Ang mga kortina alang sa usa ka kilid sa gananghaan tagpulo og 5 ka maniko, ang mga haligi niini tutulo ug ang tungtunganan niini tutulo. 15. Ug alang sa usa ka kilid may mga kortina nga may tagpulo og 5 ka maniko, ang mga haligi niini tutulo, ang mga tungtunganan niini tutulo. 16. Ug alang sa pultahan sa sawang ibutang ang usa ka kortina nga kaluhaan ka maniko nga azul,
ug purpura ug mapula ug lino nga fino nga linubid nga buhat sa pagbulda ang mga haligi ug ang tungtunganan niining upat. 17. Ang tanan nga mga haligi sa sawang nga magalibot, pagatarugon, taruguhan ug salapi. Ang mga kaw-itanan niini, salapi ug ang mga tungtunganan niini, mga tumbaga. 18. Ang gitason sa sawang usa ka gatos ka maniko, ug ang gilapdon kalim-an bisan asa sukda, ug ang iyang gantong 5 ka maniko sa lino nga fino nga linubid, ug ang mga tungtunganan niini tumbaga. 19. Ang tanan nga mga kasangkapan sa tabernakulo sa tanan nga pag-alagad niini ug ang tanan nga mga lagdok niini ug ang tanan nga mga lagdok sa sawang mga tumbaga. 20. Ug ikaw magasugo sa mga anak sa Israel nga managdala sila kanimo og lana nga lunsay sa oleba nga linubok alang sa suga aron pasigaon sa kanunay ang lamparahan. 21. Sa balong-balong nga pagatiguman sa gawas sa tabil nga anaa sa atubangan sa pagkamatuod, si Aaron ug ang iyang mga anak nga lalaki magabantay niini sa laray gikan sa hapon hangtod sa buntag sa atubangan ni Jehova. Kini tulumanon nga walay katapusan hangtod sa mga anak sa Israel ngadto sa ilang mga kaliwatan.